Guys, mukbang, mukbang. Hmm. Nunay kinabuhi sa kuan. Finger licking. Ano siya? Ang kinabuhi nga abroad. Di sayon. OFW ka. Moton biryani. Di sabaw. Pwede sa na to, sa gulan ani oh. Magulan na to ani. Para mawa ang kuan. COVID. Okay. Oh, guys, kain sa ha? Muna yung pagkaon ng damadali dire. Ay, mutton biryani, beef biryani, chicken biryani, egg biryani, vegetable biryani. Kani mo na kung kuan muton. Muton mi. Yeah. Kaon to kay. Naman ang kanyamot eh. No. Miya eh. Guys. Mga amigo, mga amiga, mga bay, dong, inday. Check me 101 Khaimah Tower, good afternoon. KH 9905, information Mike, runway 34 meters, request attention. Ya, kuan. Video. Check me 10, clear and bound. Kamu yang makan online? 6500 feet, next report ready for this. Dagdan kayo kuan. Ano lo? Mag-practice one eh. Kaya wala na akong kanon. Kung nagpurgod na sa Pilipinas, nagyan tag ko na ni biryani, chicken, manok biryani, kanding biryani, baka biryani. Grabe. So, yogurt niya ba? Yogurt ya? Lugar na kalilit ano eh. Mga mostly mga OFW. Noon siya kaon nga kuan. Mukhang kamot lang. Finger licking. Naman.
Uy, ako ng keypad. Urot. Mga na ang dapat ano. Sa presyo sa tua, kanitanan kuan man siya. 12 dirhams. So kung tag-J's, 120 ni siya. Itong nato tag-J's. Ang dirham. 120. Well, mga anak. 100 na. 100 20 220 130 anak. Sakto ba? Guys, mana? Solve na ang branch. Bye-bye. Sayang guwapo. Thank you for watching, guys.